Hi guys! My name is Michaela and welcome back to my YouTube channel! Ang title sa video no obviously is Who's Who? So karon ang video nato kay naatay mga special guest because dili man ni siya about nako but about ni nila. Say hi to the vlog. Hi. Okay, so together with me is Yappy. Shimin. So silang duha ang ako ang pangutanon. By the way, silang duha kay managsuon ni sila. Okay? Ilahang mama, ako ang ate. So, auntie ko nila pero dili ko nila tawag auntie because we're like sisters. So, mo to siya. Balikon ako, dili ako ang mo play sa challenge but si Shimin og si Yappy ako ra ang mo ask og question. So, without further ado, let's get into the video. Okay guys, so murag na change ang position no from there sa center to there because para mas masigo min tulo. So naasa ni siya twist, no? Twist. So naatay floor dire sa paper plate. So tagsa silang duha. This one is for you Yappy and this one is kang Shimin. So kung nakoy pangutanon gani unsa nagatay buhaton basta nako i-ask kay iana ara ang face ana ha. Okay, gets? Alright guys, so mag-start na ta. Question number 1, who's who? Kinsa ang sayo matulog per dugay mo mata? And his name is John C. Okay guys, so nilang duha si Shimin sayo kay ni siya matulog. Sayo kay ni matulog si Shimin pero dugay kay ni siya bumata. Mamata ni siya mga alas unsa oras sa mata min mga alas 8 ba or 7. Kay kami tanan sayo jud may mata mga 6, 5 ingana. Si Shimin mga 8 ni siya mamata pero matug ni siya alas 6 inana. So siya jud dili ka makita sa camera. Okay, question number 2. Kinsa ang paminaw para mabaws ka kay si Yappy na dyan ni. Kinsa ang mumatawag alas 3 para mag-YouTube? Ulo siya nakita. Sibog mo ba? Sibog. Okay, si Yappy. Nasunod ako ilaw. Okay, so si Yappy, guys, mamata ni siya og kanang mga kadlaw na alas 3 mga inana para magtanaw og YouTube. Ambot na ani niya nganong mamata na siya sa iyo. Next. Kinsay di mag-answer og module. Min kutang-kutang kay kang karon min. Okay, so next question. Kinsa ang palasungog? Palasungog min. Kinsa palasungog? Dali pa bangon kawin. Okay, kinsa? Okay. Si Yappy palasungog kay ni siya tanan. Labi na ni Shimin palasungog kay na si Yappy. Okay, next. Kani. Tapos ako ilaw. Kinsa ang damanon ikagabi Okay. Mao ni ang damanon ini kagabi guys. Damanon ni siya ni kagabi guys. Mugawas na ni siya kalit sa buong kwarto kay manaog sa ubos. Unya usay mo barog ni siya. Kanang matog siya. Nya mo barog. Nya magstorya ni siya nya magana singoy. So, damanon kay ni siya tanan si Shimin. Sunod na question. Kinsay hilig og sayaw?
Kita duha min. Kamong duha. Ako'y mana. Kamong duha. Hilig ni silang sayaw. TikToker ni sila. Okay, mga TikToker ni silang duha. Hilig ni silang sayaw. Sample kay Bing. 1, 2, 3, go. Sample, dayon. Saan iba? Murag tikuma. Okay. Okay, next. Kinsay mag-English og kalit. Mag-English og kalit. Ikaw man. Lulay na kay siya no. Okay, so kani si Shimin. Kanang kuan siya ni siya, ganan kini siya mo tanaw og YouTube. Unya, mukalit lang ni siya kuan palitan, nahihugaw mo rin siya. Ew, gross. Stinks. Mukalit lang ni siya ana. Kay nabuan na niya sa unsa ta 5 minutes craft. So si Shimin mo English siya ni siya kalit na. Ma-shock na lang mi. Wow, gross. Big word. Stinks. Okay, next. Kinsay hilig magluto. Yap. Ulo dili lagi ka makita sa camera. Sikod diri. Okay, so lingkod mi. So ang hilig magluto kay si Look Yap. Yappy, hilig ni siya magluto and actually kaning harina sobra ni sa iyang pinalit nga unsa gito giluto nimo? Basta na siya luto-luto nga kuan unya mga ina na mga luto-luto. So mao ni sobra. So hilig siya gluto. Next. Kuan na lang last 2 questions. Kinsay makahurot permi sa mga makaon? Kinsay makahurot permi? Kamong duha magluto na jud kay ko ninyo. As in guys, among makaon diri kana mag-grocery akong ate ini kagabi ini kaugma wala pagi ko kakaon sa mga makaon. Hurot na. Press karon. Asa man stick o nga kuan? Oh, silang duha. Ako di ko kakaon usahay. Char. Sunod, last question. Last na gid ni. Kailangan makita gid ang makita jud mo. Balag di ko makita. Sige. Sige ka mo lang daw. Last question. Kinsa ang unsa man na? Kinsa ang kusog bang hagis nga murag mo patay og tao kung maglagot? Kinsa? And his name is John C. Shimin. Okay. Si Shimin, grabe kay ni siya managan gid ming yapi kung kanina siya manghagis kay grabe kay tanan guys. Makadagan sa gid kag ahat, okay? So, mauna to siya ang amo ang Who's Who. Ay ilahara di ay. Who's Who. Siblings Challenge, Yappy, starring Yappy and Shimin. Again, they are siblings. I am their aunt. They are my nieces. Alright guys, so mauna to siya to ang video for today. I hope nga nag-enjoy mo. And of course, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. So mauna to siya tanan guys. I hope you have an amazing day and amazing life. Bye! God bless. Min, takpan mo na.